Gidagsa sa mga debotong Katoliko ang mga simbahan atol sa unang adlaw sa Misa de Gallo karong adlaw. Atong saro ng detalye sa report ni Argel Relator Live. Argel. Sara malipayon si Davao City Archbishop Romulo Valles nga nakita niya sa unang adlaw sa Misa de Gallo nga ubay-ubay ka mga kabataan ang nisimba aron matud pa nga mapadayon ang tradisyon sa Misa de Gallo sa mga mosunod pa nga henerasyon. Samtang ang Southern Philippines Medical Center nagpahigayon sa og Misa de Gallo sa ilang ospital. Duha ka hugna sa misa ang gipahigayon sa San Pedro Cathedral sa Davao City karong unang adlaw sa Misa de Gallo. Apan bisan sa ikaduhang misa, puno gihapon kaayo ang simbahan sa mga mitambong sa misa. Gani, dunay nagtindog sa gawas sa simbahan. Usa sa mga namatikdan ni Davao City Archbishop Romulo Valles ang kadaghan sa mga kabatan-unang nagsimba. Buta nga iyang gikalipay, sanglit pagpamatuod matud pa kini nga parayong buhi ang tradisyon sa siyam ka adlaw nga Misa de Gallo ug mapasa kini sa mga mosunod pa nga henerasyon. Hinatunta po dito kadimtan nga takan sa itong mga igsuon karon ana sa kangit-ngit labi na sa kangit sa kapobre busa para sa Pasko o pagara sa Pasko sa target nato sa Pasko mao nga sama nga ang Dios may paambit siyang kagalingon kanato sa pagkatao kita pod mapaambit sa atong kaayo sa atong gugma o pagtabang o pagtagad sa mga less fortunate panahon sa Pasko. Gipasabot-sab ni ini nga ang Belen mao ay pinakasaktong paghulagway sa Pasko nga mao ang kapanganakan ni Hesukristo. Karon panahon pa sa Adbiento ug ang Pasko isaulog sa petsa 24 pas sa gabii. Kini ang first sa siyam. Pero actually ang siyam makadlawon, ang 9 days are the last part of the season of Advent. Balik-balik yun na. Nanganganam pa kita. Di pa kita ni Pasko. Busa, makita, mabati sa misa. Wapay Christmas carols. Kay we are in the period of preparing. Human sa misa, gidugok sab sa mga misimba ang snack bazaar. Gawa sa simbahan, diin dunay mga baligyang nagkadaiyang klase sa mga kakanin. Sa Southern Philippines Medical Center, nagpahigayon sab og Misa de Gallo. Kini alang sa healthcare workers, mga pasyente ug watchers sa maong ospital nga dili na makaadto sa mga simbahan tungod sa ilang mga ginaatiman. Pag-ampot nila nga magiyahan ang tanan sa kaluwasan ug pasalbar gikan sa mga sakit. Una ang Misa de Gallo. 3, 2, 1! Gibuksa na ang SPMC marker o gipasiga ang Christmas decorations sa rotonda. Ang may pagsabit ng maron, imugna sa healthcare workers sa nakadaiyang opisina. Kaning mga Christmas tree lantern is a way of also to uplift everyone, no? Ang mga pasyente, mga watchers, and even the employees. Karong nagkadool na gayod ang pagsaulog sa Pasko. Christmas wish nila. Ang wish na ko sa Christmas, maayong panglawas sa among pamilya. Christmas wish na to no sa tanang mga tao na magmalipayon karong Pasko ug maayong panglawas. Christmas wish na ako kay good health lang pud sa akong family. Sara ang mga dagko nga simbahan sama sa San Pedro Cathedral dunay duha ka hugna sa Misa de Gallo ang magsud alas 3 sa kadlawon ug sundan kini sa alas 4:30 sa kadlawon samtang dunay sa mga Misa de Gallo sa matag kapilya. Sara. Okay, daghang salamat Argel Relator.